DXD radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolo, DXDR 981. Tatak, RMN. Radyo Mo Nationwide. Radyo Mo Nationwide. Miingon si Moises sa mga Israelita. Gipili sa Ginoo si Bezalel anak ni Uri, nga anak ni Hur sa panay ni Huda. Gihatagan siya sa Diyos og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Sa paghimo og mga maanindot nga mga plano, o paghimo niini ginamit ang bulawan, plata o tumpaga. Paghimog mga alahas, pagkulit og kahoy, ug tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel ug si Holiab, ang anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban. Sa ilang baga taghanan kaing buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon, sa magkukulit, magdidibuho, maghahabol sa pinong lino, sa asul, sa dagtong pula, sa pula nga dilana ug sa uban pang panapton. Magahimo sila sa tanang matang sa buhat ug batid mudipuho. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, no, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikalan. Ang tulumanon ni Veritas aniyan usab sa kahanginan. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Muro ikaduhang Domingo karon, no, sa pag-ong tuig. Ikaduhang adlaw, ikaduhang adlaw sa pulan sa Enero. Hinaot nga kining ikaduhang Domingo, taon sa na ba ni mura magpaplanko. Agilagi katubang sa atong gikama sa computer. Medyo malimot-limutan, no, sa mga kanabang importante usap, no, diya sa atong pagpahibalo, no, sa atong panahon karon. Kana akong iawhag kaninyo mga hikala, no, kinidaing natin mga buhat-buhaton digid palabian kay malabian gani murag mablangko ang atong utok, maglimot-limot sa uban nga mga punto nga simple ra unta kayo. Sila pa inana naman na, no, kitang tao sa limtanon. Okay mga higala, no, lagi matag Domingo bigyan natin tulumanon. Alas 12 sa kautuhon nga to na sa alauna, no, sa kahaponon.
Itong gibasa ang basahon sa Exodo Kapitulo 35 tudling 30 ngadto sa 5. Kay naata karon nakatutok diri sa atong tema sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko. O magyapon yung alakad si Peritas, ginaot nga kamuha naa sa maayong panglawas, maayo diya sa paghuna-huna aron andam maminaw sa mga pulong atong malawatan din hismong tulumanon. Mahimo i-take note nato ang mga tudling baka o mga argumento nga atong malawatan din sa kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa atong panahon karon nasayod naman ang tinuhuang Katoliko. Daghang kayong mga nagsaway niini, nagtaot niini, o kinigihukman nga usag ka tinuhuan nga daghan kay mga kasaypanan diya sa mga pagtulunan. Kani kining ubos nyo nga lagad si Veritas, usapon ni adto sa mga nahimong sama kanila, kay hapit man biyae ni Veritas kining tinuhuang Katoliko. So maong higayon diin kita nasayod sa ilang mga panudlo usap sa laing pagkaistorya na influensyahan ta sa ilang mga panghuna-huna usab kabaruganan mao na nga hapit yun nato biyae ang atong tinuhuang Katoliko. Pero sa gikaingon ko na mga higala, ang Ginoo naghimong kasangkapan sa pipila nato ka mga igsuon nga mo'y akong giisip nga mo'y nakahatag og kahayag dinhi kanako. Nasayod ko sa mga katinawan ug tubag sa maong mga pangutana, mga objections, mga atake. Ug sa laktod nga pagkaistorya wala ko madayon sa pagbalhin. O ako pagaling nabati nga gitawag ako sa usa ka tahas sa pagpanalipod sa pagtuo. O gikan ni ato hangtod karon mao gyapon atong krusada may internet man o sa asa tangan dapit mao gyud ang atong hilig panalipod sa pagtuong Katoliko. Well, atong gibasa ang Exodo Kapitulo 35 tudling 30 ngadto sa 5 ngadto pagyud 6. Tungod kay naa diri nahipatik ang mga punto ba nga dapat dili gyud nato ni siya isalikway. Kay sa uban nato mga igsoon ila nang isalikway dili nila ni itudlo og apil nga unta naa man sa Biblia. Nga unsa man diay mga higala? Nga kana bang kaalam sa paghimo og mga dibuho o paghimog mga larawan? Ikaalam day na nga gikan sa Dios, dili na kaalam nga gikan sa yawa o sa demonyo. Di ba daghang mga igsoon nato nga nagbasa-basa sa Biblia nga ilang soyo ng atong mga larawan sa tinuhuang Katoliko? Ilatang giakusahan nga nagsimba kunog laing Dios. Kay kita nagaluhod sa mga naghanan kay mga dibuho o mga larawan. Nga daw gihimo natong Dios ang maong mga butang. O kini nakasupak sa unang yung sugo sa Dios nga dili ta magbatunog laing Dios gawas kaniya. Usara may Dios, ang Diyos niya kanang Diyos pagyud espiritu. Ug matud pa diha sa Juan 4:24 nga diha sa pagsimba sa Dios wa gyud kunoy makita kay ang Diyos espiritu walay unod og mga bukog. Mao na kita mga Katoliko mag-atubang og larawan diha sa pagyukbo kita nakasa sa unang sugo nga pagbatunog laing Diyos kawas kaniya ni Yahweh. Pero mga higala naara man ni sa pag-interpretar naara ni sa pagsabot. Kay kanagong giingon sa Biblia nga gidid-an ta sa paghimog larawan, dili ka na absoluto nga gidid-an ta sa walay hinungdan o sa walay rason. Kay nabantayan nato sa una pagaling bahin yun sa Biblia diha pa lang sa Heneses Kapitulo 1 tutling 26 ba na o 27. Kung atong basahon ka na ito mahinumduman nga ang Diyos gani ang unang mihimo o usa ka imahen, usa ka dagway. Atong gingna niya ang kauban niya sa iyang panahon nga atong gituhuan ang Godhead sa Dios. Kaya ang Dios God wa man gitibuok sa usa lamang ka persona. Igamit gani ang plural nga termino ngayon siya buhaton nato ang tao ang tao sama sa atong imahen sa atong dagway. So ang tao imahen larawan dagway sa Dios. Makaingon kita nga ang Diyos gani may unang mihimo og imahen o larawan.
Maya maingon sila nga kanang imahen nga gihisgutan sa Biblia buhi man na no tao di gihuy pa na si gininhawas kinabuhi di man na larawan nga dibulto. Pero mga higala sa wala pa mahuypi sa gininhawa sa kinabuhi ang tao nga gigama sa Dios. Purely dibuho gito or purely estatwa gyud mga higala. So makaingon kita nga ang Dios may unang mihimo estatwa. Og base sa atong gibasa din sa Exodo kapitulo 35 no mga higala tudling 30 ngadto sa 30 tudling 30 lagi ngadto sa 36. Malimot lagi ko mga higala na overfatigue siguro ko sa akong gibuhat sa computer. Sige lang, masabtan lagi hapon ninyo. Okay no, klaro kay no nga sa 31 giingon gihatagan siya sa Dios og kaalam. No isang kaalama sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatakom. Sa paghimo og mga maanindot nga mga plano og paghimo niini ginamit ang bulawan, plata ug tumbaga. Paghimo og mga alahas, pagkulit no take note sa pulong pagkulit og kahoy og tanang matang sa buhat sa pagpatahom no. Maing mahinumduman nato nga diya sa atong simbahan ay mga imahen. Usa sa katuyuan ni ana mao ang pagbutag dayan-dayan, pagpatahom. Aron pod pagpahibalo sa mga tawo musulod nga kini usa ka sagradong Pinoy-anan. Kay nga naman kinay mga imahen sa mga bayani sa pagtuo, di ba? Wa man ta magbutang niyag mga larawan sa mga dili maayo, di ba? Larawan ni Santa Maria, larawan sa mga santos, ang mga maayog panag-ingnan, ang ilang mga imahen siya mo atong gibutang. Dili ang mga imahen sa mga bakak nga Dios. Kaya sa Biblia, ang ehemplo nga mga gidili nga mga larawan, kadto lamang mga larawan nga dili tinuod Dios nga giisip Dios sa mga tao niya. Adto sama sa larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, tuguban pa nga gihimo nilang bathala o niya kay di man tinuod Dios, mao nang mahulog nga Dios ug munay gidili. Apan mga higala dili tanang imahen Dios mo gyud ay atong dili gid dapat kalimtan ba mga higala. Ngano ba no tungod kay gani ang atong mga higala nga baga nagsaway mga nag-atake sa atong mga imahen, sila mismo na man mga imahen diya sila palang pitaka sa ilang kwarta pa lang no kung atong ukbo nilang pitaka na imahen no kanang mga kwarta nato ron naman dyan yung mga larawan, di ba? Pero moingon sila wala man namong himo ang Dios. So ang problema di ay nara sa paghimo ni ining Dios ato pa by the wrong use of it mo na problema dili ang maong butang. Nya ang tinuhoang Katoliko mga higala bisag balibalihon atong mga librong Katoliko, mga opisyal nga basahon nga Katoliko sama sa Catechism of the Catholic Church, wa gyud ta tudluoy nga kanang mga imahe nato gipanghimo nato ng Dios. O mga higala, so dili na Dios. Dili maakusahan ang atong mga larawan sa Katoliko nga Dios kana tungod kay wa man itudlo sa atong mga obispo, ang atong mga kaparian wala magtudlo nga kana Dios, so dili na mahitabong Dios ng mga higala. Kay nganong moingon man tag Dios. Matud pa sa 1 Corinto kapitulo 8 tudling 4 mga higala, kanang Dios kuno nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Sama bang moingon ka nganong moingon man ka nga kana siya doktor lang. Ngano man giduble man doktor kay dili tinuod doktor. Anang mga bata moingon nga kana pa politiko ana anang pusil. Nganong dublihon man kay dili tinuod pusil. So kana pong Dios nga gidili sa Biblia, anything nga giisip nato nga Dios nya dili tinuod Dios, mao nay Dios mga higala. Nya sa ato pa kana mga larawan nga wala lang himo ang Dios, dili na sa Dios. So Paul's accusation no, sayop nga paghingalan sa kabutang. Gawas ko ng simbahan Katoliko nanudlo nga kana Dios. Nya kay di man na tinuod Dios, mao nang mahimong Dios pero mga higala. Dugay naman tang binasa-basag mga librong Katoliko. Wala gyud opisyal nga pagtulunan sa simbahan Katoliko no mga higala. Nga mao mga butang gitudlo nga mga Dios.
Okay, no mga higala, usas sa mga higala nako nga karon dili na Katoliko, di lang ko maghiskutog ngalan. Ako siyang giingnan ko, Brad. Nganong inyo mangyong kanunay nga akusahan ang Tinuo ang Katoliko nga ang mga larawan sa Tinuo ang Katoliko mga Diyos sumala sa Biblia. Kaya nga no, naabot ay mabasa diya sulod sa Biblia nga ang mga larawan sa Katoliko mga Diyos. Sama pananglit sa larawan ni Santa Maria. Mabasa ba sa Biblia nga kini Diyos? So pagkay mga larawan sa Katoliko. Larawan ni Senyor San Vicente. Naabot ay mabasa, Brad, no, higala ko. Ng larawan ni San Vicente Diyos. And so on of mga higala. Agad siya inahatag na ko ng tudling. Ang mga larawan sa Katoliko Diyos. Kaya ang mabasa sa Biblia ng mga higala nga ehemplo o mga examples, mga Diyos ng mga higala, mga idols. Mao lamang kining manghisgutan ako karon. Sama sa larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, uban pa no itong mga nalimtan ako. Pero wag tayo mabasa no nga kining mga larawan sa Tinuhang Katoliko apil nis ginaingon sa Biblia ang Diyos. Sa ato pa mga higala, nanudlo di ay sila, no? Silang mga nangatake, nanudlo di sila mga pagtulunan nga wala gitudlo di sa Biblia. Ngano? Kaya nganong nanudlo man sila mga larawan sa Katoliko Diyos nga di man mabasa diya sulod sa Biblia nga larawan ni Santa Maria, San Vicente, San Antonio, guban pa di man na mabasa sa Biblia nga kana Diyos. Sa ato pa mga higala tawag ta nga undangan nato ng pagtulunan kaya mga larawan sa Katoliko Diyos. Naay higalan ako nga dili na pud Katoliko ron nga akong i-share nga nagkaninyo ang yang statement. Ingon siya, Brad, di ba na just basahon sa Deuteronomio nga gidili yun ang pagbuhat o gimahin sa dagway sa lalaki o babae? Nga kamo mga Katoliko, klaro man nga daghang larawan ninyo sa lalaki kanalagi mga santos ninyo. Sa dagway sa babae kanang inyong Santa Maria kunuhay. Ako siyang giingnan ko, Brad, sabta pag-aayon ng naisulat sa Biblia. Kaya kung imong sabton sa ingon ni Ana nga pagsabot, mahimong masalindot nimo ang ubang mga sita sa Biblia, no? But na akong ipasabot, sabto na to ang mga naisulat sa Biblia in context. Dili lang nato basahon ng pipila lang katudling, no? Nga maitsapwera nato ang ubang mga tudling. Ngano man, kaysa ubang mga sita sa Biblia, gitudluan man ta nga ang Diyos gani mao mismo mo ay nagpahimo og mga larawan. So sa ato pa lang, atong susihon ba nga nung nagpahimo ang Diyos, nga nung napoy mga statements sa Biblia nga gadili siya. Dili kaya ato na lang dayong hukman nga mabasa man diri nga tudling nga gidili ang larawan sa to pag gidili gyud na. Nya kinay lain mang sitas nga ang Dios nagpahimog larawan. Gani dinhi sa Ezekiel 41 no mga higala, Ezekiel 41 ikan asa ba to no. Malimot ra ba to sa no. Ezekiel 41 tudling 17 no ngadto sa 21. Ang bungbong sa templo gihulagway dinhi no sa manang templo kanang balay sa Dios ba. Wala tawag niya to common term tawag sa balay sa Diyos niya to templo. Gihulagway dinhi nga naagi mga dibuho ug ang mga dibuho gihisgutan dinhi unsa kayo, no? Naay dagway gyud og tawo, no? Ini basahon ko ng mga higala. Ezekiel 41:17 ngadto sa 21. Ang bungbong sa templo didto sa sulod gikan sa salog hangtod ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan, no? Naalagi larawan mga higala.
Sa mga palmera ug sa mga kiruben, ang hulagway sa palmera ug sa mga kiruben nag-ulhos matag kiruben may duha ka nawong. May nawong sa tao nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid. Napagali nawong sa usa ka leon nagatubang sa palmera sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo, gikan sa salog ngadto sa ibabaw sa pultahan, gikulitan ni ining mga butanga. Kwadrado ang mga haligi ni ini. So mga igala, ngano ka nung nataligaman kini mga tudling. Say makaingon ko, naman siguro dishonesty din sa mga igsuon natong nanudlo sa Biblia. Ngano man? Kaya di ko makaingon ba nga sila wa kabasaan eh. O nakabasa ba pero wa lang dagay importansya mao na nga na-derive nila ang pagpanudlo sa kundina sa Tinuo ang Katoliko ng mga igala. May I quote tong statement sa atong Ginoong Jesucristo ya sa Bagong Testamento, no? Amahan, pasaylua sila, kiwa sila masayod silang gibuhat. Dapat lang untay nana ba, no? Wata masayod sa ato pa na butaan ng makahata o nahimong inosente lang ta. O sa pagbasa na ito sa Biblia, pero lahi ang atong nasulod sa unahuna, dili mo ang atong pagsapot. Wala bang gituyo ba? May tagingunana lang kay madatas pag-ampo sa Ginoo ba nga amahan, pasilua sila, kiwa sila masayod silang kibuhat. Ano man kay kung masayod na galita mga igala nga ana diha ang kamatuuran sa Tinuo ang Katoliko, nya ato yung tuyo ng pagsaway ba ni ini ba, pag-atake ni ini. So kana mamiligro ta. Mamiligro tang ano mga igala. Ana tungod kay gibutang-butangan man nato ang atong isikaingon. Gibutang-butangan man nato ang Tinuo ang Katoliko sa usa ka sa wala niya gibuhat. Okay, mga igala, akong giingnan, kadto akong giingon ninyo nga igala ba nga. Ingko Brad, kana agong nasa Deuteronomio, kung wag ko malimot o ako masiyop, Deuteronomio 4. Ang ipasabot sa Dios diha nga, gidid-an hang tao sa paghimog bisan unsa nga larawan, sa kung sa nga dagway, babae man o malalaki. Kana kon ang gihuna-huna sa tao nga, kanang iya bang himuon, usa ka Dios. Nasa intention. Kung intention sa tao nga maghimog larawan, kanang iyang gihimo para niya Dios na niya, mao na gidili sa Dios. Ngano man, sa huna-huna pa lang nimo sayop na. Anong maghimo man kag Dios nga di man na mahimo ng Dios? Ang Dios creator, no? Creator magbubuhat. Dili na binuhat og kamot. Ano maghimo man kag Dios nga di man na mabuhat ng Dios? Dili man na gama og kamot ng Dios. Wa man ay sinugdanan, wa man ay katapusan na sa Salmo 90 ngadto sa 2 ang Dios way sinugdanan ni katapusan. So dili magama ng Dios. Nya ano magama man kag Dios kasi man na magama. So mao na kun ang intention gali sa tao sa paghimog butang bisan unsa, whether unsa mong klasihas butang da larawan imong gamon, basta imong galingon na sipyat ng daan, gidid-an gyud ta. Kung maghimo kag larawan kinahanglan ang tumong kining nauyon sa Biblia unsa man dayan-dayan o kanang pagpasidungog ba sa imong ipasidunggan nganong naghimo ka ng butanga sama nang maghimo tag monumento ni Rizal's Plaza, kana okay na. Ano man, wa man nato himo ang Dios ng monumento ni Rizal sa atong plaza, di ba? O okay na siya. Kana pong mga monumento, mga larawan da subang Katoliko, wa man taon tatudluing ang mga Dios na mga higala. So wa ta masayop. So meaning failure to understand correctly sa mga nahisulat sa Biblia, kana may makasaag na to.
apil laon ta ako niadto, no? Kung wala pa magpadala og anghel ang Dios dinhi kanako nga matudluan ko unsa gyud ang tinuo ang Katoliko. So, mga igala, hinaot nga sa gamay na tong explanation about sa images, nakuha ninyo ang atong punto. Daghan kay mga tudling dinhi, no? Kinilang giingon dinhi nga diya sa templo sa Dios, napagali nahong sa kaliyon. Hinoon kini ang purpose na ini dayan-dayan diya sa templo. Dili kay himuong Dios. So, mao na, no, higala. So mao na diya gyud sa tinuoang Katoliko kasagaran jud ng mga reason nato nganong natin mga imahen particularmente kanalarawan sa mga santos. Kay diya man guna nga kadtong mga tawo nga maayog panig-ingnan kinahanglan atong ituboy. Naamo na mga pulong ni Santa Maria mismo diya sa San Lucas, di ba? Niingon si Santa Maria nga ang mga mapaobsanon ituboy sa Dios. Asa ba nang tudling nga sa Biblia atong basahon na. Okay, niya mga igala, no? Lucas, Kapitulo 1. Ako lang ni sugdon basa sa 46 nga to 52. Timanan biya nato nga kini mga pulunga na pahayag ni Santa Maria nga sa dihang puno siya sa grasya, no? Full of grace, no? Sa Grego nga kikaritomene, no? Full of grace. Mingon siya, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tao mo tawag kanakog bulahan. Blessed, no? So di pa na akong nipadayon mga higala. Kining tudling nga biya na tuman biya ni sa atong pangaji o rosaryo, no? Kanang balik-baliko nato ng pagka-blessed, no? Pagkabulahan ni Santa Maria. Wala ni matuman diya sa ubang tinuhuan nga, no? Waagi ko ka hibaw, waagi ko kadungog nga ilang tagag importansya ang pagkabulahan ni Santa Maria. Pero sa atong tinuhuang Katoliko kanunay nang gibalik-balik diya sa itong mga pangadyon, di ba? Bulahan ka, Santa Maria. Nagingon pag yun, tanang tao mutawag ka na kog bulahan. Dili biya ni self-serving mga igala, ha? Kay I believe nga dikta ni sa Espiritu Santo mao ning napamulong niya kay kung iya lang ni maulaw pud ta siya, di ba? Bisag ako mga higala kana magsulti-sulti gali ko in honor agid sa ako, maulaw ko eh. Pero nini higayunan na siguro nako by sa mga pulong sa anghel nga si Santa Maria puno sa grasya mo na makaingon kung kining mga gipamulong ni Santa Maria dili ni iya lang, no? Iya ni sa Diyos, siya lang ang namulong, gihimo siyang spokesman. Ngano, tungod sa iyang kabalaan. Tungod kay siya nanay sa atong manunubos. Kaingon gali ko nga primerong evangelizer ni si Santa Maria. Kini mga pulong diyan din no sa atong Kristohanon nga pagtuo si Santa Maria murag makaingon ko nga unang ebanghelista. Kini mga pulong di man iya man ni sa Dios. Puno siya sa grasya niingon siya nga sugad karon ang tanang tao mutawag ka na kog bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios, balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niyang iyang bukton nga gamhanan o gipatibula aga baga tao nga mapahitas unuban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono. O gituboy ang mga mapaobsanon. Take note na kini mga pulong ba. Gituboy ang mga mapaobsanon. Kanang pagpaubos, di ba trait na sa mga santos? Nga bala ang tao, kung ikaw magkapaubos na kay kinaiya sa usas mga kinaiya sa usa kabalaan. Kanang humble, mapaobsanon.
Ya kana kuno sila matod pa ituboy sa to pa pasidunggan. Nakaron sa atong panahon unsang tinhuan nga nagpasidungog og mga santos. Daghan kita, di ba? Kahit ng mga Katoliko, mga kapiestahan, di ba? Daghan kita mga kapiestahan. Sa may tumungan ng mga kapiestahan ato alang sa mga santos. Pagtuboy kanila, pagpasidungog kanila. Nga man na, no? Dili na dikta sa yawa, oy. Nya ang uban, ilamang itudlo nga dikta ko na sa yawa ng atong gihimong pagpiesta, no? Pagpasidungog sa mga santos, pagtuboy kanila. Wrong information. Sayop nga informasyon na tungog nato gikan sa uban. Atong susihon kung asa ng informasyon gikan, no, na itong mga nakatunan. Parehas ra kuna diri sa media. Atong mga higalang mga reporters diri, mga announcers. Wala sila tudluoy nga pataka o kuhag mga informasyon, di ba? Nanglan, kuan jud, kanang source sa information, kanang katuhuan jud, dili bakak, di ba? So kanapod kanang tinuhuan po dinana gihapon dili kita basta-basta maminaw lang ta wali lang sa Biblia palitog Biblia den manudlo den tuo den ta. No. You have discern. Tuni pag-ayo. Ang ako lang technique no itudlo kaninyo ay mo diretso og tawo nga kana bang katahapan ng iyang identity o katahapan ng iyang authority. Ako mga higala parang di ko masipyat yun dito gyud ko mangitag source ya kanang kuan ba authority gikan yun sa mga apostoles sa history gud mga higala wa may laing yun akong mapasangilan nga relihiyon nga ang iyang katungod gikan yun sa mga apostol ang tinhuang katoliko ra gyud nga no kanang succession of authority gikan sa mga apostoles kana atong mga obispo tanawan na ilang kagikan di ba mo sangko gyud sa mga apostoles kaya ang ubang religion di sila kapakita og kanang succession of authority gikan sa mga apostoles whereas sa katoliko ng mga higala makapamatuod ta no tagaan mo na og ehemplo si Bishop Ignatius of Antioch tinun-an na siya ni Saint John the Apostle. According to Didache, no, gatong unang mga sinulat sa mga Kristiyanos during 1st century, nawa na may patik sa Biblia. Kay ang Biblia god na wa man gud diha tanan. Magsalig kag mga account sa pagtuo nga Biblia raw niya ang uban wa na sa Biblia no makulangan gana ma-INC imong pagtuo na mga higala. Kay ang mga napatik sa mga panghitabo sa unang Kristiyanos no mga higala talking about the 1st century, mahimong mabasa nato sa Biblia kantong kanang nadia sa Acts of the Apostles. Pero after Acts of the Apostles ng mga higala, di yun nato mapalgan diri sa Biblia. E nga naman, nasirado ang pagsuwar sa Biblia mga higala. No? Sa atong gituhuan, ang katapusang libro sa Biblia, ang pinadayag, nasulat na base sa atong panginsusid na sa mga 96 AD ngadto sa usa ka gatos. Sa ato pa, ang kinabuhi sa mga Kristiyanos nga nagpadayon nga diha na sa ikaduhang siglo after 180 na 101, 105 up to 200 no mga higala up to 300 pag yun di na nimo na mapalgan ang mga accounts diya sulod sa Biblia mo na akong magsalig ra gyud kag Biblia mahikawan gyud kas ubang mga kamatuoran.
Kay mga galalaing kahayag no sa pagtuong Katoliko in line sa atong tema karon mahitungod sa mga larawan. Naamanggoy na dungog nato nga issue ba nga diyas tinuho ang Katoliko gitudlo nga usahay ang Dios magmilagro ginamit ang larawan. Ang ubang mga tinuhuan wala sila ni ana, di ba? Okay, in the first place wag sila imahen diya sulod sa ilang mga balay tigumanan. Pero sa Biblia mga higala, sa daang testamento pa lang, naanay example, naanay ehemplo nga atong mabasa nga, naay mga panahon nga ang Dios magmilagro, ginamit ang usa ka larawan o usa ka butang. Asa pananglit diya sa Números Kapitulo 21, gikan tudling 4, ngadto na sa 9. Ato ning basahon o mga higala. Gikan sa bukid Sahor na maybay sila sa dagat sa Akaba. Aron dili sila magkalatas sa Itumea. Aban ang mga tao gikabsag pailob samtang nagpanaw sila og nagpagulbol sila batok sa Dios ug kang buweses. Nagkanayon sila. Nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto. Ngan hining kami ngawan. Imo ba kaming pagkamatyon din sa gutom og uhaw? Gipulan na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag pagkabitiin nga malala. O gipamaag ang mga tao ug daghang mga tao sa Israel ag namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasalag kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nag-ampo si Moises alang sa mga tao. O giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga. O paghimog larawan sa usa ka bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Og ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga og gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. So mga igala no, kadtong mga nagbasa-basa sa Biblia hibalo na ning istorya ha, pero dili ka ani siya mahimong example ba des mga panudlo ngano man. Kiklaro manggudinhi nga ang Dios nagmilagro ginamit ang larawan sa bitin. Di ba ang Dios pwede man niya magmilagro diretso mga higala. Nga di na magpahimo paglarawan sa bitin, pero dinhin ini higayon na si Moises mismo iyang sinaligan niya adto. Ang gihimo niyang labaw sa maong panahon. Si Moises iyang gisugo. Ngano ba? Tungod kay kini kong mga tao ni adto, dili lang ni kay ni adto bisan sa tung panahon karon sige bagulbol. Kinabang kulang magpagsalig sa Dios, kulang og pagtuo sa Dios, sige man gyud ang bagulbol. Gani ikaw sigurong naminaw usap pug ka sa bagulbulan, di ba? Ngano man kay magka-problema na gatas tong kinabuhi ang magbagulbol man gyud day, apil pa man gyud natog bagulbol ang Dios, di ba? Ana ba gyud nga Jesus. Sa mga Ginoo, sige biya akong simba, sige biya akong rosaryo, sige biya akong ampong, ano nga piki mangyapon niya akong pangita lagi gyapon. Hinana ba kanang kakulang sa pagtuo? Mao na magbagulbol gid mao ni nahitabo sa mga Israelita sa una, bagulbol. Yan kay ang Dios naman ay pagbati pod. Sahay mo pakita man po na siya nga nasuko siya. Di ba hinahigayuna na kuan siya, iyang gipakita nga nasuko siya. Muna nakaanindot sa Dios kay montigo siya mo pakita og murag kinaiya pod nato ba? Apan mantigo po siya mo pakita sa iyang kinsa gyud siya no, mapakita siya kaluoy bisan unsa ta ka makasasala mo pakita magyapon siya kaluoy, di ba? Pero out of kanang gitawag natong justice, because mayon ta God is love, at the same time God is justice. So di sa justice mahimong ang Dios masuko, labi nagtudluan ta niya din di ta mutuo magpagahay-gahay tos tong ulo, mahimong ipakita niya ang iyang hustisya usab. Mo nang masuko sab siya.
Nya diha kung masuko na gali siya, unsa man day mga kuan, kanang mga sangputanan. Niining higayuna nagpadala og mga bitin ng Dios gipamaag kang mga Israelitas. Mo na sa kasuko sa Ginoo. Sa hustisya sa maong panahon yang gipakita nga kamong bisag klaro na kayong mga milagro akong gipakita ninyo, di man gihapon mo musalig nako. Una sa kagahay silang ulo, siging bagulbol, mao ni example gipakita sa Ginoo nga iyang gipakita ang hustisya, mao nang gipadadaan silang mga bitin, gipamaak sila. Kung magsigi ang maong mga bitin og pagpanungha, pagpamaak kanila, mahurot gyud sila kamatay, di ba? Pero unsa man ang ilang gihimo? Ilang gihangyo si Moises nga magampo ngadto sa Dios. Sa ito pa, gihimo nilang tigpataliwala si Moises niya itong higayuna mga higala. Sa ito pa, di na tinuod ng giingon sa uban nga dili pwede ka ng mga maayo kunog panigingnan mga tao sama sa mga santos. Di pwede kuno na himuong mediator. Kaya mga Katoliko, daghan mga mediator kanang mga santos. Ya, sa Biblia, si Kristo na may tigpataliwala. Yung mga Katoliko, daghan mga mediator. Wala masabti ba mga higala nga kanang pagkatigpataliwala sa mga santos iniyon na sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, dili na kanang contradiction. Alang sa ubang religion good, contradiction ng unsay mahimo nga matabang sa mga santos, kompetensya kuno na. Kung si Kristo atong tigpataliwala unya sila po tigpataliwala, kompetensya na kuno na, lain-lain na daghan na kuno tigpataliwala. No mga higala, dili na pagtulon ng Katoliko. Kay unsa may matabang sa mga santos, in-union na ni Christ, meaning dili na nila mahimo kung wala ang Dios, wala si Kristo. So ang ilang merit, ang ilang mahimo, nahimo na nila tungod sa gahom ni Kristo, tungod sa gahom sa Dios, mo nang dili na maisip nga gikan nila ng gahoma, kundi gikan ra gihapon na ni Kristo. So ang matabang sa mga santos dili na maangkon nga gikan sila sa ilang kaugalingon, kundi gikan ni Kristo, gikan sa Dios. Sa ato pa usara na mga higala. Ang nahimo nilang matabang nganhi kanato, iya na sa Dios, gihimo ra sila nga kasangkapan. So dili contradiction ng mga higala, no? Dili na sumpaki sa Biblia nganong muilata nga ang mga santos tigpataliwala. Kinaamang gid sila influensya dinhi sa Biblia. Pagkadaghan kayong mabasa na to nga ang mga maayog panigingnan ng gilabot ni mediate, no? Si Moises, si David, katong mga taghana kay mga mediator sa Biblia mga higala. San Pablo, San Juan, kana nilang mga sinulat, di ba, nakaamgot na sila mga sinulat sa tupa ni mediate sila, na sila nahimo, nakatabang sila, kaya ang ilang mga sinulat nakahatag na itong kahayag. Dili man to si Kristo direktamente nanudlo na to. Gigamit sila nga makahibalot sa mga pulong ni Kristo. Napagali mga instances nga ang Diyos mo pagawa siyang gahom, ginamit ni mga tawhana. Di ba? O, nainang higayunan ng mahigala, klaro kayo, no? Gihimo nilang tigpataliwala si Moises kay nga naman mahadlok mo sila mo dito sa Diyos kay maulaw man sila. Kay mga gahim sila ulo. Siya padangob sila, gihimo nilang baker, no? Si Moises niya na higayuna. Iingnan nila si Moises pag-ampo sa Diyos nga wag tangon niya kini mga bitin kay kanunay ganing mamaak nga ni kanamo mahurot gyud may kamatay. O sige himo ni Moises. Ningon bas Moises, no, dili ko mediator ha, di ko makatabang ninyo. Ningon bas Moises, no, mga higala. Naluoy siya sa mga Israelitas. Gani, ang Diyos pa mismo, no? Tungod sa iyang kaluoy, gitudluan siya unsa iyang buhaton para masalbar itong mga tawhana. Gingon direo, busa nag-ampo si Moises alang sa mga tao, no? Wa siya mag-ampo sa iya lamang kaugalingon, kundi alang sa mga tao. Sa ato pa, nagpataliwala sa niining higayuna. Unsa man, gidungog ba si Moises sa iyang hangyo nga kini alang sa mga tao? O giingnan si Moises sa Ginoo paghimog bitin nga tumbaga, paghimog larawan sa usa ka bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon.
ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga ug gibutang kini niya sa usa ka tumoy, sa usa ka tukon, ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Oni mga higala, mahimo man sa Dios ang pagmilagro, pagpagawa sa iyang gahom nga dili mo gamit og larawan, pero nganong niining higayuna ni gamit man siya larawan. Iya manggingnan si Moises paghimog larawan sa bitin. Kadtong mututok na ining larawan na dili mamatay, mabuhi hinoon. Tanawa, di ba? Ang Diyos nagmilagro, ginamit ng larawan, ya kisa mga iyang gisugo sa pagpahimog larawan, si Moises mismo mga higala. Okay, mga higala, ining nagkamayng nahibiling minuto sa atong tulumanon. Akong i-share ninyo kining naisulat sa unang Timoteo Kapitulo 2. Gikan tudling 1. Sabi sa kining tudling 1 lang. Kay kining sa 5 gigamit man sa pag misinterpret sa unsay pasabot ni Saint Paul dire. Kining gingon ba nga usa lamang ang tigpataliwala si Kristo ra. Pero sa gikaingon ko na ang Catholic viewpoint o explanation ni mga higala, ang pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, dili nabot ipasabot nga wala siya mga instruments, wala siya mga kasangkapan nga lain. Kay pagkadaghan mga higala, no? Sa iyang pagkabugtong tigpataliwala, na diya ang pagka-instrumento sa mga santos. Kay ningon man siya, ako usab nagpadala kay ninyo. So kung gipadala siya sa amahan, isip tigpataliwala, naampo siya mga taong gipadala mo na mga santos. So ito pa, naghimo siya mga instrumento nga mo buhat para niya. O mo na mga santos, kanagali mo tabang na tuog ampo, kanang mo pray over na to, mediator man na. Kana itong mga pastor, kanang kasubo ko mahigala pa sa iloa lang yun ko, pero ako yun ang isulti kay tinuod ni. Kaya mga pastors uban, di lang ko maghiskot unsa ng mga pundoka. Ilang sawayo ng mga Katoliko nga daghang tigpataliwala. Pero wa sila kahibalo. Kaya nang ilang gihimo sa ilang mga sakop, nagpataliwala biya na sila. Kaya di lang mag-pray over dahil sila silang ilang mga miyembro. Di ba na pagpataliwala? Kunya naraba po yung mga ayo. Oh. Sa ito pa nangaayo sila, kay gipandungan sila sa ilang pastor, o kinsa pa na diha. O bangali mga misyonero pa na nila gikan sa gawas. Ya maayo kayo give of healing. Sumala ilang gihimo, di ba? Pagpataliwala na. Muna gingon ba nga, saway-saway sila sa Katoliko nga nag-ila pagdaghang tigpataliwala nga sila mismo ila man ang gibuhat. Kaya magpa-pray over man po na silang mga pastors, mga higala, no? Nga diri sa versikulo 1, dinihigi klaro nga wa kita masayop, no, kita mga Katoliko kanang atong explanations kanang intercession of saints na diri, no, sa unang Timoteo 2:1 sa King James Version. I exhort therefore, no, Saint Paul managingon ani, that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. Sa kuno, mga supplications, mga pag-ampo, mga pagpataliwala, no, intercessions,
and giving of thanks, kanang pagpasalamat, pagahimuon, be made for all men, pagahimuon sa tanang tao. Nakikitang tanang tao mangali gisugo sa pagpataliwala nya. Di raman day kay mga santos, bisan ikaw karong naminaw o akong naminaw, mahimong tigpataliwala ako kung ma-enlighten mo sa akong mga explanation diri. Wala day ikong panahon mga igala. Okay, mga igalas, ang itwa naman tayo igong panahon, ato ning ipadayon sunod tubinggo pohon. Kung maminaw gali mo, mag-atang mo ni Veritas niya, layan ganyan yung madungog, ay mo katingala ka na, that means wala ako diri, basig to ako sa Dumaguete, no? Dita ka live program na atay ipa-replay lang din either sa ka Cebuano program gihapon or sa ka English, no? Kay sa ka maayo sa Ginoo, di kita mawad i-program mga igala. Anong kinaatay mga daghang downloaded files gikan sa Catholic Answers, no? Ang kusog kay yung programa sa atong kauban sa buhat sa pagpanalipot sa pagtuo, grupo sa Amerika, kanang ilang website, catholic.com. Very powerful kay ilang mga radio programs. Huwag daghan kay mga na-bless, kay daghan kay mga protestanteng nakabig sa pagkakatoliko by their works. So ako po nang i-share din sa atong tulumanon. Wala mo tayo kong panahon, maingong lang ko, no? Sa ngalan na lang sa atong mga kadagkuhan sa atong simbahan, mga kaparian o obispo sa atong Santo Papa, Santo sa Langit, Anghel, kinalabang inyong ubus ngay galas mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban si Picas Lowak no sa technical side, ato mga amigo Danny Luod og Taxi Lumba. Sa tanang mga kaubanan na ni sa RM Dipolog, pinanguluhan sa atong maaptik na manager, atong amigo, Ramil Amid Bangges, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan suman, sa anak si Espiritu Santo. Amen.